Guys, good morning. Atong i-follow up tong ato ang series sa katong plebero na tong video nga gi-upload kabahin sa pagtanom sa munggos. Sa pagkakaron atong bisitahon ning bakante nga amo ang tangkungan nga gihimo ron kay ato ni Agi ang taas nga init amo ang gitamnan og munggos. So karon mao na ning munggos guys ang hitsura niya after 3 weeks, tulo ka semana ning labay og maayo ang resulta diri nga portion sa ato ang gipugsan tungod kay ma-expose siya sa init. So mo ni ato ang nakita ang mga dahon sa munggos medyo lapad, tambok nga pila ka mga panahon kaning mga porsyon na sa ato ang mga gining tubo nga munggos mamulak na kini og naa na ni siya mga prutas. So kung inyong lantawon ning tubo na gyud siya, medyo dagko ang ato ang munggos diring dapita kung i-compare nato didto sa portion nga dili kaayo mainitan. So 3 weeks old ni siya guys nga munggos. Wala tay gi-apply ani nga fertilizer kay ang katong murag kaban o katong daan nga tangkungan, dugay to siya nga wala na gamit. So ato ang gipalampasan, dayon ato ang gipagunahan, pagkahuman ato ang gipugsan sa munggos kay sayang kaayo nga wala gyoy produkto. So karon morning nahitabo after 3 weeks. So morning portion na ang expose sa sunlight. So ato ang ato na to itong kaban nga o square nga wala kayo na expose sa sunlight. So diri dapita gunahanan na pud ni. So medyo dili kaayo maayo ang pagtubo og niwang ang ato ang mga tanom nga munggos. Labi na ning diri nga portion guys. Mao ni siya 3 weeks old, kauban lang to sila. Pero kung tan-aw nimo ang mga dahon, medyo wala kayo nakatubo. So mao ni ron ang ato ang update sa ato ang gitanom nga munggos diri. Dinhing dapita nga dili kayo mainitan. So it just conclude nga kung magtanom tag munggos dapat ibutang sa area or ipuga sa area nga dunay sunlight o dunay adlaw nga maigo sa iyaha. Kay kung ang ato ang area nga gitapugsan sa munggos dili kayo maigo, so mahimong susama niini nga gagmay kaayo or hinay ang pagtubo sa ato ang munggos. So mao lang sana atong update. Kini si Raymond Bagunok. Daghang salamat sa ato ang mga YouTube subscribers.